Apaw, linaon namin. Apaw, nay, nagdakilatan ni kakabsat ni manrahan la talaga nagkasya. Talaga nagdakil. Sila Miss Nay. Hello, naimbag na malim tayo aming kakabsat. Kahit na iday pakita kanyayo. Wow! Isuti si din mi tata ati ni kakabsat. Anyang iti masidayo tata. Ati awag na kada kami ato yung lamis kakabsat. Ilocano na ket. Golden. Digmit amo na niya awag na kada kayo dito kakabsat. Hanga golden ilikano nata. Anya? Balitok. Ayun, nagpaiso ajay. Tati golden gayong ki English. O, anya tine. Kayo man kakabsat, i-comment yung man nun niya ti. Naimas nga. Luto na di kasi nga klase nga isda. Nga lamis. Nagdakil kami tatati karayan. So, ado maalat at tanga ko nga lamis kakabsat. Kita niya ni nagdadakil na eh. Igasam tayo ma'am neta makita dano kasano kadakil. Gusto na nagtaba ni kakabsat. Nagtaba pa yung silang. Adobugin na na eh. Masikaw. Dadakil pa yung aso min na eh. Nagtin na. Nakakaman kay gadi kasi ni kakabsat. Nagdakil na eh. Ado nga katao ti mangibus dito ni kakabsat. Tatal-talo kami ti balay. Ket. Lalo kit tal-talo kami ti balay. May bus dito. So din may ate ti bigat. Aldo kin malay. Ni mas siguro ate nga kwa nga iadobo. Adobo ti luto na dito ay? Ang kamoda magima. Anya ti naimas nga luto na dito yung kakabsat adobo. Masabawan ba? Sinigang. O anya ti naimas dyan. May prito. Kasi makita yun ni kakabsat. Pagkita ka na yun. Ato yun mo? No, makita ito pa kayo. Ay dan, tanong makita dito sa nukadakil na. Apaw, linaon namin. Ang nagkasya kakabsat. So pag-asin ka din may isa. Hindi ka dadakilan. Ano makita yun, nakasunod talaga kadakil natin ng lamais. Kapag-asin tayo. Apaw! Nay, nagdakilatan ni kakabsat ni manrahan la talaga nagkasya. Talaga nagdakil. Sila Miss Nay. Sumasidat nga malim. Kaya nagyaman nagmitatahan na yung kakabsat ng palpas ti video. Kaya tatakit sila kami tila Miss Tatanga Rabi. Papas min kakabsat, taglalokan na kin na makapangan sa bola eh. Woo!